Kapin 11 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa otoridad sa usa ka gibiyaan matud pa nga bangka sa Tibungko, Davao City. Nakadawat og sumbong ang otoridad nga dunay pagdiskarga og karton-kartong giingong smuggled nga sigarilyo gikan sa usa ka motorized bangka padulong sa usa ka makeshift nga balsa sa baybayong sakop sa Tibungko, Davao City Lunes sa gabi. Giling giaksyonan kini sa Naval Special Operations Unit 7 sa Naval Forces Eastern Mindanao. Apan pag-abot sa lugar, nakita ang motorized bangka nga gibiyaan matud pa sa mga sospek ang karton-kartong smuggled nga sigarilyo. Niabot sa 629 master cases sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska nga mobalor sa 11 million pesos. Nag-deploy sab og sniffing dogs ang PDEA aron masiguro nga walay illegal nga droga ang gitago sa shipment. Human sa documentation ug inspeksyon, giturn over na sa Bureau of Customs ang mga sigarilyo ug ang bangka alang sa saktong disposisyon. Parayon pang ginasuta kung kinsa ang nanag-iya sa mong bangka ug ang mga crew nga giingong nanibat. Karon mas pakusgan pamatud pa sa otoridad ilang kampanya kontra illegal nga importation ug distribution sa mga kontrabando.